Napalgang nagbuyod nga nag-inusara sa kwarto sa usa ka apartel sa siyudad sa Butuan kining 60 anyos nga nailang si Iluminado Santos ni adtong Martes pasado alas 7 sa gabi. Sumala sa Hepe sa Station 1, pasado alas 5:50 sa hapon nag-check-in kini kauban ang usa ka babae. Nahikurat na lamang ang usa ka trabahante nga maghinlo unta sa maong kwarto nga patay na diay ang lalaki. Kini siya naila nga si Iluminado Santos Minyo og sa kinik siya sa principal engineer sa usa ka buhatan sa gobyerno. Sa inisyal nga investigasyon walay foul play sa nahitabo. Wala gituyo ang pagkamatay sa tigulang tungod kay walay nakitang unsa mang samad ug bunog sa iyang lawas. Wala usab indikasyon nga gikawatan ang tigulang. Sa pagkakaroon dili pa nato may istorya kung sa hinungdan sa iyang kamatayon. Ato lang makuha nga walay nakita kining sama dito pero di nato may istorya kung sa bakini. So diha pa ginato kini makita sa resulta sa SOCO. Padayon pa sa pag-imbestiga ang SOCO aron mahatag og katin-awan ang maong panghitabo. Mijes Patrol sa Caraga.